Thank you. May gabi. Thank you so much. Thank you. Alas 8:04 na Oktubre 17, 2024. Today is Thursday. Grabe ka paspas. Thursday na and welcome. Full moon karon, full moon. Full moon ba ron? Kabalo ba ka nga full moon karon? O kabalo. Tanawa ako. Ay, grabe kayo. Tanawa ang akong sagip nga. Hayag. Biggest super moon of 2024. Hayag de kay karon? Oh. Okay. Oh, nigikan ko nag-jogging, nakita ko sa moon bisag hapon na nito nga nagkalit ang moon kalit. Nga ko, uy, koratan ko ba? Uy, nga na gyud na mo tunga-tunga gidayon mo kay election naman. Pasangin lang na sa dangwa na ni ang full moon sa election. Alang yan. Mayong gabi ka lang ng welcome sa Lang Edison sa Bernie B Talks. Napaminaw sa mga radyo madunggan ninyo sa 95.7 Mellow Touch. O siyempre makita ninyo sa online playback.tv. Salamat kayo sa mga everyday ka-increase ang atong mga gasulod. Thank you so much. Yeah. And sa mga kapaminaw sa Spotify sa atong mga recorded episodes, thank you very much. And again, kini nga programa Lunes hangtod Biyernes alas 8 antod sa alas 10 sa gabi. Yeah. Kita gyapon ani mga weekdays ha. Pero katong naa sa akong mga TikTok diha adto mo si Arvin Balaba, si Kuan, si Dodong Wabe, adto mo sa playback.tv para makita ni Cons ang inyong mga unsa na comments kay dito ta magtapok-tapok sa playback.tv. Dapat i-download na ninyo or kung naamo sa inyong mga PC laptop playback.tv na siya nga website, ha? Okay. Ingon si Dodong Wabi manggod nga dag-o manggod. Nay clouds. Di makita. Nay clouds man pero kita gyapon kay grabe super moon ba. Ako super moon, di ba? Tingan ako lion niya to. O nga pala na si Thursday ta karon si kon makaron di ba? Na si Drusilla ron. Wala si Drew Barrymore bitaw busy sa church daw pero murag mo apas siya ambot sa apas na ni ron. Okay. Pero yung schedule ba sa Webes di ba? Sa Bernis. Okay. Webes. Kumusta mo tanan? Kumusta inyong mga day? Kumusta inyong mga siyempre pasulod na medyo ang dakong issue kay karon ang traffic sa Cagayan. Grabe. Worst. Ba? Grabe yung worst. Na mga areas, sa mga areas yung nakita nga. Di, kanilaging tungod sa Master Sons nga, one way na ron, tapos siyempre kanang walay dry run, diretso ra, implementation, so ang uban, nagkayagaw, I don't know lang compared yesterday, pero daghan magkapunta nakita nga post karon nga, grabe yung ka-traffic. So, kasagara ang gabuhaton ako, tungod sa grabe ka-traffic, 6 o'clock pa lang muhawa na ko para makalaos na ko dito sa City Hall. Tapos, as early sa kumusabay og alas 5 mo out, so mga 4:30, mo out na ko sa City Hall, tadiri ko mo agi sa likod, adiri ko sa tangan ni, Buena, si tangan ni? La Buena naman nun, diri sa kuan, sa taas. Taguanaw. Hindi ko malitok ang word ng Taguanaw. So, nala yun. So, then uptown na yun. So, muna na ako kaya kung di agyo ka sa mga rush hour, grabe na yun ba eh. Kana ba nga mga punto, na ba na interview sa imo sa radyo? Gatawagan ba ka nag mga radyo gyapon? Dili man ako ang chairman sa, I'm just a member of the committee of the transportation. Pero kung ako mahimong chairman diha, murag madukdukan yun matag-adlaw ang RTA. Pero kabalo man ka konsum di ba nga dili naman RTA ang kailangan kuan pod ani disiplinahon pati man ang mga tao. Dili ang ako raman lang ang RTA because kuan kana bitang kanang walay ngipon murag ang pinakauna ra man gyud nato nga question gyud. Ako ra yung gusto nga may bawaan ako di mo gusto mga away nila or
O sana kita kung gusto nga may bawaan lagi pinakauna nga. Gusto lagi ko magpadalag letter ni General Calizo para ma-meet ni sila kay ang ato biyang RTA daghan ba kay kuan ron kanang mga advisor karon. Daghan man ta advisor karon ning traffic. Si former councilor Tabor, daghan na sila mga 5 kita ko magman committee na. Una lang gid may bawaan nga question is mao gyud ni inyohang kuan. I mean, mo gyud ni inyohang nakaplano. I mean, mo gyud inyong memorandum karon kaning may ano ba kaning mo gyud ni kanang pasagdaan ang extend ang crossing nga walay RTA tapos magkanya-kanya lang ano ba de sa Nazareth diri sa kanang pagpadulong sa rotonda ano ba kay di mo kabalo kung kay basing na sila gi-assign tawa lang nito nga ang gi-assign wa sa takabalo or di ba or late or kulang batag tao or ano ba I just want mo lang ni pinakaulong mahibawan pwede ko mangayo sa inyong kuan strategy or sa inyong kuan karon scheduling kay gusto na ko makita by paper nga nagyo nakabutang nila dito nga memo nga pag-abot sa 5 PM palungon ang traffic light walay RTA sagdi lang ang mga sakyanan paghahiay lang sila driver. Mula na akong gusto lang kanang para makabalo kung mao gid ilag gyud dayon mag-suggest din tag unsay kuan. Kay base magud in fairness lahi gyud ba ang gimando gyud kay alas 5 dapat na RTA tapos nagimagman sa traffic tapos walang kabalo siguro ang manager nga wala na yung nag-duty ana ba or ibutang nato gahi pod ang murag ang enforcer murag dugay na ko dire di na ko ayo ko nyo suguan or dili kaya kay tungod pila na po na ka-years nilang nabuhaton which is nakita nila nga effective day gyud mo galing so para sa ila sumulo ganing effective sa mo galing ang gusto so gusto ko makabasa og memo nga mo gyud na ang ituhat sa department head ana and then gusto nimo makadungog nga sila gyud miingon nga effective kana sir so far magud sir amo nakita nga kung iuna mo ang traffic light mas effective tong palungon ang traffic light na magkanya-kanya lang ang mga ana ba kana bang sumuna yung nakita di ay ana ba matagaan tag datos ba ang tangon na nato ng mga traffic light tanan yung mga white poles hindi na ana na matingala ko kay nganong i-timing man nga rush hour 5 PM we pang out ana ba di ko kabalo bay or gaka-stress sila tapos ikaduha kinsa labay manager nga mo siya sa within ana ba kanang unit na usa ka manager tamo ni siya ang tig decide ako nakita ron kay mura og gubotron ani atong buhaton ana to di sa ka makaingon nga kulang brad kay pag-abot sa Nazareth dito sa kon grabe kanya-kanya gid og liko asa maginiha tapos ana na tapos pag-abot nimo na damay sa City Hall sa pag-abot sa Champs daghan kay makita 5 ka buok tindog wala may intersection duha manggod duha wait ako na wait may intersection diri naman ni sila diri siguro ako na mga karaang damang na ni mga ayoko niyo siguro diri kay 10 years na ko diri sinay may ana ba 15 years na ko diri ayoko niyo panaanan ng mga busy nga mga kanang mga bago mo ipaana des mga crossing na-realize na ako ba mo gud ni siyang matutukan diretso sa tao I mean makita diretso ba because exactly no guni kanang stress kaayo ni pag naa ka di gaulat ka gusto ka mahuli ka na mo gud mga pagpainit sa ulo gutom pa ka di ako lagi paingon lagi nako di na nato na lagi na kuan kay dagan na kayo zero down payment magkadagan lang sa kana lang gyud bay ipapil sa ako ipakita sa ko nga gapang dakop mo ana ba kanang wrong lane nag counter flow beating the red light kanang basic lang ana pandakop mo para ana mga pedestrian kanang keep the intersection open tanay nagbabag kana tapos major na mga crossing anong palungon man yun ninyo tapos wala pag imagman di na ko na magets unya kay mo reklamo naman po itong mga motorista or motorsista. Ang sakit tawag anang motor? Motorista. Motor, gani? Dili, ang motorista kay ang four wheels. Car. Four wheels. Ang motorsiklista. Motorsiklista.
Oh, sila naman po dami yun nga. Nga naman na po nang gapandakop mo na kami na naman na ikuhanon po. Kami na to. Or lagi mo comment ro nga daghang kay ka reklamo konsyel, ikaw pag traffic diha. No. Pag traffic diha din gamitan na imong kay bitok-bitok ni imong tiyan diha. Daghang kay ka reklamo, ikaw pag traffic diha. Daddy, stop it! Anyway, sorry among sorry gisugdan lang ana may gala. Basta kay kapo. Karen, may gabi Juanito, may gabi O na mas Drewy. Drewy. May gabi mapasulod na siya. Pasulod na siya. Yun. Nakaabot yun siya mga gala. Akong playback ba? Dili ga update akong playback. Ako sang i-restart kat lang. So, sige, Drewy. Imong microphone, Drewy. Ipagunit sa ng kamera kang kuan, Poly, Drewy. Yan. Wan niya gidala yung ang microphone nun. Saan ka ng call center agent sa I-switch daw na imong mga microphone di ang kuan base settings may. Tara na to unsay mas better nga kuan. Nada 1 2 3 ana na. 1 2 3. Usga. Sige, lain daw. 1 2 3. Isa pa. Pili isa. Pili paglain. Pili lain basta yung webcam na. Kanang lain ba ana dito sa settings ba na microphone. Lain na po, ngita lang po kang lain nga microphone nga naka-setting. This one. Hello. Napailain. Madunggan mo na mo imong kuan keyboard basin sa webcam na ba ang microphone. Lanog. Kana that's better. Kana daw. Sige. Hello. Storya. Kana better na. Dayan ang kamera kay lain ra ba nanaro ba si Juan? Ang kamera nimo? Ang angulo dili pwede makapasar na ng Juan. Si Juan ko ra ba kay to? Kailangan straight gyud imong luyo kanang nay cabinet dapat pangit straight. Pangit yang likod. Unsa man ang gisangat diya nga maong nga wala man na nalabhan. Dugi naman kay na. By the way, guys, ako sa room sa ako ang brother. I-shout out yung brother kay papasalamat naman lang. Shout out Daniel. Daniel Dalapu. Asa ka gikan? So gikan ka sa church niyo? Yes. Tapos na traffic pagid kay na disgrasya di adapit sa Price Plaza. Naana sa nilaos na po nung nagbangga. Yeah, ay sa iya untong gitiman andon. Ay at least malate ko kay ay traffic ang nakita. Ay nas banggaan ako nakita. Iya rin diyan. Ay sorry kayo kay na traffic nakitaan din ako na bangga, bay. Actually dili siya bangga ako naabtan. Sulod na ang kuan sa ambulance. Muna nadugay ka. Kay concern kay mo. Sa pag-alaga o pagdasig mong gunaya. Buti ka sa mo. Pero happy anniversary di ay sa Gahi ni Bay. Welcome Drew sa Gahi ni Bay. Ikaw ka nakaabot sa 4th year anniversary. Grabe, 4 years na palang Gahi ni Bay. Parang kailan ni-survive di gihapon ng Gahi ni Bay da. Survive ta with the grace of God. Gahi ni Bay nagsugod sa Melo Touch. Nagsugod sa home radio. Home radio. Tapos medyo Parasat. Nagparasat ka? Nagparasat. Tapos medyo nagka-issue na to kay murag ginapungan na taraw kay na-issue. Tapos nawala ta sa kuan. So online na lang ta. Tapos nibalhin din ta og radyo natin. Panguman sa radyo natin, murag balik na pod sa online na lang. Tamo din to. Pagbabalik na. Sa pinakaunang kuan, karimdum ka sa pinakaunang date sa pag-air. October 12 yun. October 12. Na-download na ako ang episode. Ganina. Na-download na ang episode ganina. The first ever episode, October 12. Maraming mga giatay. Kauban si Art Bonhoc Jr. Maraming mga dagway, murang mga giatay. Stilan.
Yes. Wala kay pangutana Drew sa history sa gahi ni Bay. Wala kay pangutana kay ikaw naman gyud ang imong partner karon nga pang level ni Art Bunhok. Wala na ko nagkatungaan toy. Wala kay pangutana. Ganong ni Butho ang gahi ni Bay? Ganong ni? O ganong gahi ni Bay? Of all the names that can be composed. Kasi ang una nga, ang pinakauna nga nag-sponsor was a sex enhancer. Katong Biramax. Tinada. Biramax capsule. Yeah. Biramax capsule man ang pinaka-major nga sponsor ato nga siya mo'y unag yun nga ni gasto ni Kapital. So pampagahi man siya. Tapos sila may story so may kuan ba? Taburag usabay ka lang nga murag. Something na news. Something po nga news nga medyo napoy sagol nga funny. Nay heart. Ug nay heart. Oh. Gahi ni Bay. Nanay. So dito na nagsugon niyo ng gahi. Ang gahi man gud. Para explain gina ko ang gahi gid Drew. Kung namagod na siya murag. Nay heart na siya kay murag na siya pulse. Na siya pulse gamay. Mga ugat-ugat, mga Uy! Diba, what I mean is na ang pulse, diba, ang heart naman ay ugat gid nga murag man ay pulse ba. So sige. Pulso sa katawhan gud gyapon. Ang kagahi dayon sa atong mga host, ang kagahi ninyo nga maghatag og balita og kasayuran og kaning kalingawan og kaning asa man na-relate na pulso kang kagahi be. Sige daw. Katong sex enhancer. Tapos kung ano ito nga time, yung pandemic yun ba, no? It was really made sa pandemic. Tapos, medyo risgo gito siya, risgo gito. Risgo to, murag ka ng, murag laing kayong feeling, mo ato may mag-duty mi sa Cagayan de Oro, bitaw nga, mingaw kay bay, way mga tao sa dalan, wag kay traffic, lami kayo ang live. Maturo mi sa home radio, Tapos, para lang ito sa pandemic. Tapos, ang mga issue, dito ang mga ginalabay kay nauso man ang mga Zoom. So, dito na talan interview Zoom. Talan. Using our mga capabilities and technicalities. Nayanig po. Nayanig ang home radio ato. Hindi unsa Manila ni ha? Nalimang kagiteleradyo na mo. Ang radyo, dili basta-basta. And gusto na to nga unique nga programming. Which was, dito na to na nagikan magitag ABS-CBN. So, gusto ta unsay something nga bali sa tanan nga mga kwan. Munang naatay kung manggiakak yapon. Kung manggiakak yapon. Pero lalim ka span of just 1 to 2 months, paspas kayong following sa social media. Grabe in fairness. Remember na ko ang kwan? Sa ganitong kang Sir Art? Buelta ni Art. Buelta ni Art nga murag kwan ba kanang murag siya og poetry nga pang kwan. Nga birada. Pangbirada. Pero poetry siya. Garaim. Nice. Unique. Correct. Yes. Unique kaya nga. Hello Karen. Ano po si Karen? Kanang mugrit lang siya. Ayaw gabi katulgi. Tapos karon taon wala na dayon. Matulog na dayon. Pamplip top daw. Pamplip top daw tong kang Sir Art. Pamplip top. Kay kuan man di ba ana man bars man ginadya mga bars ba. Ngano man ning isa ka kandidato nga sige gaw binirito nagdako ng iyang uto. Uy. Uto ba ko to na unsa man mo ay? Wala ulo. Anyway, paspas kayo ang mag-November na din after celebrating Halloween. Sureball na din taan ni mga galang kuan. Sureball na din taan nga wala na. Christmas season na gidayon. Then so much parties na dayon. Taka na bitong natakaron sa period na kanang calorie deficit bitaw ta pero gasulod sa ta sa season nga grabe nga kaon bitaw. Pakal season tapos natakaron sa matay lagi. Sukad nag-insulin ko, wala, morag nag-gain ko og 2 kilos. Mura mag-dili good idea kon. Di bro, daan ako nag-google unsay side effects sa katong injectable na gyud na insulin. Pero ako nabasa dito gyud. Doon yung man doktor nga dili daw pero sagara kung kuan dito ko medyo mo ka-gain daw gyud siya og kuan ba kay murag ang imong body murag kay imong awaton
Nag-insulin naman na si Gary B. Imo nga waton si Gary B. Kanang Mo galing active. Ano? Mo lagi dapat active lagi nga ano. So karon giparisa na gyud ko murag dietitian na nagyoy meal plan, nagyoy measurement nga mo ni siya dapat in a day ra Ang kung kaunod. pangutanag, isunod ba? Mao lang. Limang ka, pwede ka mo karni pero usara ka matchbox ra kada ko. Sura kada ko matchbox ana ra kada ko nga karni. Oo. Napingis ka. Uy Ginoo ko. Mm. Saom na ko ni. Calorie deficit ang inyo karon, Calorie deficit. Oh, so sige lang ako lang gusto. Instead nga, for example, if ang akong body mag-consume og 2,000 calories, kailangan mukaon ra ko og mga 1.5 para katong 500 nga calories, iyang pangitaon to niyang 500, so iyang kwaon isang ako mga fats, mo din na magniwang din ka. Pero pila gyud yung average sa isa ka adlaw? Di ko kabalo kay kailangan mag-ata ko Calorie mga 2,000 ata ko or kalingling kay 1.8 man. So 1.8? kana lang maintain na lang mga dapat narami diha. So mean to say ang gihatag sa amo nga meal better mas lesser pa to para mas less. Pero samot pa gyud na siya kung inyong dugangan og exercise every day, di ba? Correct. Madaghan man ang calories. Mas di ang exercise cuts. Walking ra may nakabutang og running 30 minutes to 45 minutes. So naman ko ikuan diri So medyo makaya-kaya na. Si Ella nag-awat-awat po, pwede na conscious na akong dalaga mga igala. Awatan ninyo si JR Kuyam sa Tune Masters kay naa siya yung mga ab wheel ba? Kanang abs wheel ba? Katong ana ba? Kana bitong magkamang tapos mo ana ka naman na sa TikTok karon. Mo lagi na ako. Nangakamang. Live so nangakamang mo kanang ang akong siguro buhaton palagi mag-reduce gyud ko sa akong weight, kanisang pag makita na nako nga nanay changes, then I'm sure kay mukalit sa kag-exercise nga ni bug ato sa imong lawas. Ginoo ko. Kana bang nang nakay mga basher makawala ba na siya, maka-calories ba na siya sa imo kanang mga basher? Depende kay basingon niya tungod kay na ano ka, na stress ka, nag-stress eating na ino ka. Mo na yung disgrasya. But speaking of kanang parties, singit ko lang ni for the next 45 minutes. Is it importante ba ang mga office parties para sa inyo ha? Like holiday celebration, mga birthday, mga na-reach ang quota, na ipaparty ka may. Dili yung grande ha. Birthday party, kanang may ano. Do you think ano siya? Effective siya or nindot siya for sa workplace? Nga. Yes. Nindot kayo. Office parties. Nindot kung ikaw may dili mo gasto, no? Nindot sa amo. Grabe ka nindot. Pero wala man sa talaga yun. Pwede man sa tamang yun, pizza party or ice cream party. Well, ang madawdaog cheese bread party. Kani siya kung kuan dili lang like celebration lang kay na alay nag-birthday ana, dili lang ingana but more on kanang sa victory ba kanang mga victories mo lagi kanang quota or kana. Sales. Gwapo na siya kay mas something to look forward din ba labi na kung mayong ka og outing ta basta makakuha ta og ngani kay murag naagi kay something i-goal gyud ba labi na sa teamwork ninyo. Yeah. So I think sa office medyo magkabanding pud tong mga nagkuan like sample di man ko ganahan gyud ni Drew no pero kuan man Drew. Di ba Drew? At least magkabanding-banding ba sa mga team kuan, team games. Close the group together. If naay nga na kay kung namang gay party, dili ra kanang about work inyo masturyahan ba. So pati mga personal things na masturyahan na. Kansaway. Musta na kung ganahan ba kanang mga istorya na about sa mga family na ba, mga istoryahan sa mga ano ba? Bibo kayo ba? Ta feeling na ko pag medyo ano na ta, mas nag-istorya na about sa to mga families or about relationships nga na. Lami kayo ang bonding na yun, burag mas maka-close siya no. Yes, og kanang katong imong gibuhat cons nga kuan gyud gi-appeal gyud ang family ba giuban. Yeah. Nindot kayo na. Pero sometimes pero kabalo ka usahay mo din usay ako makuan nga.
pagkatunggag may pang companies na sa tulo upat, na mo pa'y pagsugod, pag mag-Christmas party, usahay, pirminti, kung may team building or Christmas party, appeal pa ang pamilya nila, di ba? Mga igsoon, mama. Gamay-gamay pa man, makaya pa man sa kuwan. Tapos, mas daghan ang giveaways. Mas padaghan kaya pa ang murag usa ka sakong bugas. Kaya siyempre, naraman mo sa tulupat. Kaya lang, siyempre, na-improve man, nagwapo naman, so nagkadako na. Pag makadako na ba'y, siyempre, ang budgeting, di na makaya whole family. So, wala na lang ko, ana. Kita-kita na lang ginang mag-party kayo. Nagi ko'y company nga, ako nasundan ba nga, permiro, grabe, whole family, napagaling mga ugangan, tapos, grabe ang mga pag-giveaways, kaya yung mga planggana, bisag unsa. Ni-grow man sila ba, every year na bantay. Pag-grow na sila, dako na kayo sila ba, wala na ba na, sila na lang, wala na ang mga family, ako na lang kaya wala na yung family, ano. So that's why, kung medyo smaller pa mo, mag-enjoy good mo mga higala, mag-enjoy. Enjoy sa mo yung nga small pa lang, kaya eventually, pag mudagan na sad mo nang, ay siguro, ani na lang, lahat siguro tong party nga, tong as a whole, kato na yung mga original siguro, magpa-party yapon, pero lahi na siguro. Ana siguro buhato, no? Para ano. Pero mas kuan-cons, like, kung dako man po inyong family, dako po ang inyong potluck. Mo lagi may ang kuan na lang, ang entrance na lang sa pool mo ikuan. Nanay meal ticket. Okay, okay lang sana ang padlock, pero mo lagi. So, say mo na say pride, basta iya nga, dapat wala gin mo ikon. Ani lang mo diri, wala mo idala. Dapat dala may mga pinaana. Pero lami biya na yung ana ba? Na-miss na ko na yung ana nga. Kabalo ka ni dako ko bay. Nga ako mama sa nagtrabaho man sa kanang burag bitog Nestle, burag ana nga na type ba. Makamingaw bay ka lang sa factory mag Christmas party ka na magkita-kita ang mga pamilya sa kanang office mate, magkanya-kanyang pagkaon ta anaw sa kalamisa. Na-miss na ako na bay. Sukad sa kuan nga kanay nga nga type na ano, so mag-inilhan na bitaw. Sila ana tapos na per table ana bay. Na-miss na ko nga klase nga Christmas party. Anton na lang dayon, especially nang kuan. Family day. Especially nang nay mga intermission number. Nga na ba? Family day kayo ba? Bibo kita last time kayo na ipakita ang mga talento sa kuan tapos kulitan nga, ay, ano ba ng asawa ni Pupi? Uy, ano din ang bana ni Paul, ni Drew? Gusto kita pag-celebrate sa itong Christmas party ganit? Last time? Asa kita nag-party? Naman, narata sa office. Sa office! Tapos nagpa-games. Nagpa-games Tama. na cons. Nag-pep hooray. Tapos marunong mag-aayo ko. Bisan pag dili pa mabot sa akong term, mo apil na ko action para pag-abot sa ako. Adi na ako mabalias. Tama, naalala ko na. Oo. Tama, no? Wala pa to silang mga, wala pa to silang liwanag, no? Wala pa, no? Wala pa. Bago na din nga. Wala pa ba to? Wala pa ba ka to? Wala ko eh. Wala pa sila, Master. Wala pa. So first time tani. Kaya naman sila, February naman sila ni sulod. Tadabi kay mula larga naman gyapon ni siya. Di gyapon ni sa kauban sa Christmas party ni siya. Basin dili mo larga, basin dili. Basin lang. Siguro. Alam mo unsay ti mailhan Earth nga ang Christmas party borag medyo low budget. Pack lunch, no? Nakapaklan na daan na ba, no? Tapos kung VIP ka, bisita ka, ino lang ka nga, sir, ato dito sa room 123 na ilitsyon dito, sir. Dira ba din na ipagawas? Dili pa ipagawas ang salad kay Gamayra na po. Gamayra. Ay, pasawan salad kay ko. Luya, eh. Meron ni mo ba ka lang? Nga sa ato ang Christmas party karon nga tuig. Paklan sa tanan, paklan. Or nailitsyon sa tuwa. Kuya mo, na-miss na ko atong Christmas party sa una nga parehas sliced bread ang dad-on. Sliced bread ang gadad-on sa tanang tao. Alam mo, alam mo potluck, sliced bread rin gidala mo higala. Na-istoryahan na nato ng ani nga party. Kanundum day ko ba? Kana bang nakita mo sa kung na mag-party nga lang sa public school. Wala talang discriminate ano pero real lang nito ang istoryahan ba?
sa public school ba tungod kay siyempre kay di magpaamotay pa ka daghan may muyaw-yaw dili biya tanan parents ang sorry amotay na sorry amot-abo na sorry. So kon ba na kanya-kanya ra. So tama lang yung ni Jericho yung usay ang mahitabo pareha tanan it's either puro slice bread tanan or kanya-kanya torta tanan kanya-kanya og kanya-kanya og pansit tapos sila pa amoy kanang medyo kabalo beta nga public school ra. So gamay ra pagkaon, mahurot gyud diretso bay kana bang sinaw ba ta usay nagipingis ba? So sa una kinumdong bay sa Corpus Christi ako mangod kay nag-elementary man gid kay kami high school naman mi. Sa ilagod bay kanang makayon gyud ko ba nga sa kay maayo no nga i-combine ka ni sila ning kaning private kanilang pagkaon ni hatag lang sa public sa Corpus bay sa private pasikatay kay nay uban mga ginikanan garboso. Abogado ko dire o doktor ko dire, konsehal ko dire. Usahay tungod sa guilt nga dili maka-appeal sa Christmas party sa anak sa kuan magpadala rag lechon. Ang resulta bay daghan kay lechon bay sa usa ka classroom pala bay. Kay kakita gyud ko ana ba. Tapos sa kadagang lechon usahay ang malimtan rice good wa gyud nila priority ang rice. Hello mo nito rice. Daghan kay food bay ang mga sweets brad dili Catrins dili. Mga red ribbon yun ang mga Goldilocks. Mga Monde. Kuya, lamig yung kay bay. Ang nakapait pag yun, ano pa yung nakapait? Kung kinsa pa'y dagay pagkaon, kinsa pa'y dagan, ang mga bata bay, dili pag hiling mga on. Dili, doon ang nasa plato. I mean, dili nila feel yun nga, kana bang, usay makayunta ba, di surag i-balance ng kalibutan na usay, Waka-relate si Drew kay private man ni si Drew. Excuse me. Asa man ka? Asa man ka, di ba? Private man ka? O, sa high school. Sa elementary. Public kasi. 2 years ako nag-public. 2 years ako nag-public. Social. Bay, ilugan, bay, ang bami. Balag ang bami, walay karni sago, loaf bread. Bay, sinaw, pingis. Ang soft drinks, inilugay, wala na. Pingis. Yes. Ang private sa noon nga nanubra ang pagkaon, grabe ang lechon. Usay ko ba ang teacher magproblema, usaw man ipagbalot kay ang mga estudyante di ba sa ganan mo balot? You know, I can attest to that con sa akin. Like I said ganina nga nag-private ko tapos nag-public. Oh. So sa private katong grade kinder ko to grade 4, bongga gyud ang food. Oh. Gyud. Pag abot din ako dito day sa public, halos chiffon cake tanan or halos bami tanan. Tulo na gina. Upat na gina. Chiffon cake, lechon manok. Oh, lechon manok. Oh, tapos spaghetti o loaf bread. Loaf bread, tama. Loaf bread. Nay lumpia. Lumpia dahil na masaya na may pinalumpia ng pabonos. Tapos naghandin kaayo. Kay ang mama, mana man, magdala mga manghod. Magdala og kuan ate. Nga so, nakain ko na medyo na culture shock ko atong hala. Lahi ra kaayo. So pero ingana. So mo nay mong mo nay mong makuan ba kung kinsa pa toy ka-afford daghan pagkaon, mo pagigatihik kung dili kay ganan mo kaon walay kanang walay sitala walay appetite kay mangaon. Ano ba pwede sila na lang magbaylo na lang kaano sila no. Kana bang pwede kaning private kaning corporate mag Christmas party sila tapos dito sila mag Christmas party sa kawan para sila mo mukaon ana para ba grabe yun. So tingala ka na. Ang akong nadumduman nga pagkaon nga di na ko malimtan is kanang loaf bread, slice siya nga sandwich pero ang palaman kay lahi sa first layer kay color. Boy, Daddy, bastos. Ang next yellow tapos dayon puti dayon pagkaon nimo kay lamig istanan ana akong nadumduman gid sa bata pa. Lain og palaman ba nya ana dayon gibutang din sa kuan ana gid. Kanang spaghetti yun ang pinaka-favorite sa tanan. Tama ilan mo low budget gyapon kay medyo lusparon nga spaghetti. Medyo na short sa sauce. Na short tapos wala kaayoy beef or daghan hotdog. Taya pa na ako na-realize sa private na nga di gyud na dapat isagol tanan. Magkuha ra ka gamay og kuan, pasta tapos magbutang ni kag sauce lang kung sarap eh. Hay nako sa amo isagol man. So daanon pag yun ang spaghetti, di ba? Oo. For the longest time, yun, Brad, abi yun ako spaghetti, Brad. Ketchup ra yun na dapat yun ang sauce.
Dili mo gid naman gid spaghetti sauce gid. Spaghetti sauce. Niabot na sa punto nga naghimo na yung spaghetti sauce si Del Monte. Kabalo ka. Usay maglagot pa sa kubay ka nang sa una sa elementary ka nang maka-classmate ka nang di kay mga adunahan pa kay masuya ka sa pikas classroom kay mag-birthday bitaw. Tapos pa-birthday nila na sila pakaon ako ng ano matimingan man gyud ko nga. Walay ka pakaon ako nga classmate. Maglaway ka sa pikas room daw. Pero in fairness bay sa Brainlinks bay gibawal nila ang kanang nay magpakaon nga bongga. Limitado ra gyud. Kung gusto ka magpakaon, ano lang gyud, burag ibutan to pizza lang. Para daw kay namo ibang mga bata nga ma-compare ba. Kay for example nabi ubang nga pagarboso kung mag-birthday gidala si Jollibee. Walay klase kay sa recess si Jollibee o di nadala pag magician. Natandog ang garbo sa pikas, McDo ang iyang gidala. O siyang birthday. Allah. Mas power ang ikatulo. Ang duha yung gipag-abot si Jollibee o McDo. Grabe. Allah, grabe. Ingana, ang may tabo mo daw sa... circus na yun. Kaya may tabo daw sa mga bata, bay. Mag-compare man, brad. Bura ba siya... Alam, ano sa akong birthday, wala ko yung ana. La, pobre, di ana man, bay. Kaya mga bata, di pa may pero nahimo ng problema, Cons. Nahimo ng problema kay... Sa ako pang... Nag-share man ko ana sa imo nga na ay nagsakit og tiyan lagi kay... Mula gito, walay budget ang nanay pero sa ilang culture sa school kung naay mag-birthday naagi pa ka. So medyo na pressure si nanay, nangita lang siya og mga freebies, mga candies nga kuan pero dito siya sa substandard. Kabalo nakaasa ka mabalik ng mga substandard. Katong dili masabtan ang mga karakter, kanang dili masabtan. Mo'y pakaon sa mga bata, kabalo ba kadagan na poison nga kuan kay mula gito. Siguro wala to ni aging FDA to nga mga kuan. So murag na issue sila dito nga dili na kay dagang kay bata na hospital. Okay. So dili na nata magpaingani, dili na ta maghatag og mga food. So mo tong giganan sa Brainlinks mo to giingon nila Sir Glenn nga dili lang ta magpa-birthday ako. Ingon ko ay salamat Sir Glenn, nagpaluto ba ta kog napulo ka lechon. Ako rin naandang mag-birthday. Mag-birthday si Ella. Napulo kita nakalisyo. Pero sayang na iba. Pizza na da inyo ba? So mo to nga. Nagpadala lang kong yam-yam. Muna nagpadala kong yam-yam. Yam-yam. Lami ka ng yam-yam, bro. Nga pizza sa unang panahon. Yamis. Yam-yam. Na po yam-yam. Na po yamis. Yamis pizza. Napon. Tag-city. Ang isa ka slice. Takon G's ang imong balon. Ang shitty, wa na drinks. Kaya pliti pa ba yan? Paita gani mag-budget. Paita gani mag-budget ka kuhan ba kung imong balon sa una G's ra ba? Gusto ka mag-siopaw. Ang siopaw, tag size or city. Tapos, di ba, nakaabot pa mo makaabot pa ka tong Fanta sa una, Erp? Di ba na yung Fanta sa una? Gusto ka mo sabay kay mag-inom ng Fanta. Sus, ang Fanta kay tag 5 man, that's short, goodbye. So, naging masacrifice. Kung gusto kang mahalon nga drink, sige, palit kang Fanta, pero na'y masacrifice nga, dili ka kapalit sa pizza or siopaw. Dito ka sa maha, rakamaha. Sapin-sapin. Sapin-sapin. Pogi na ako madaw-daw ko. Sapin-sapin na yun. Sapin-sapin. Gis na akong balon. Sa auto man na. Sudzag ba mukong ko pag uli. So di ba? So dili pwede nga lami kay nga siopaw og ang lami kay nga soft dili gyud pwede madungan kay short man gyud. So for today sacrifice lang sa ang food. Gusto gyud ko moinom og bugnaw kay nga soft drinks tapos tama sapin-sapin lang sa or maha or katong usa pa to na pa to isang kasaba cake gamay pero gamay kay slice. Murag madjong ra kadako. Ana ra kadako. Or kung gusto ka mag-siopaw o sige fine mag-siopaw ko. Pero sa una, kaya naman ito ka ng murag baso lang o sa kabaso nga tang, siguro to 8 o'clock. So, Paris, lagay po siya, bahin na kita mga. O kanang zest, kanang zest o nga pagsuyop nimo, huyupon nimo, kaya nakay feeling nga paghuyupon nimo, murag napay madugang nga Diyos. Uya. Kana ba, hanta dito mo, imog yung tirahon dito sa kanto ba, naapagin nyo? Tapos huyupon nimo, muburot, pili mo nung napag-imabili. Kutob yun sa kanang, ang imong malasahan, imo na lang laway yun ba? Kanang, kutob sa napay tamis ba? Sinuod.
Ato ako sa una kay Nata de Coco. Ay, correct. Mura siya ka ng ice candy. Oh, yeah. Tapos na yung mga nata. Ang level up pa na medyo social ka kung naka-milk bar ka. Milk bar. Oo. Nata de Coco. Tag-G's. Sabi kaya milk bar, tag-G's man. Ayaw na lang yun. Sunod na lang. Sacrifice. Ano yun? Danlog kong basa may gabi Cassandra may gabi si Juanito nakatry ko sa elementary ko loaf bread festival mi sa Christmas party. Bayo si pinakalami nga loaf bread nga medyo social karon diri. Ay kaning sa kung saan sa mall galing nga bakery nga mga humo kayo? Bread Talks. Bread Talks. Kalami. Nami kayo. Palamanan dayog haskang ni Pisa nga ladies choice. May galing ladies choice ay margarine pa. Oh, JR Kuyam naman si JR Kuyam gid. Abi na ko si JR Kuyam. Shout out sa imo dia. Mo ni ang kuyaw ni mga team song, mga jingle kanigyod ang genius. Partneran pa ni Master Poppy. Kuyaw naka-milk carb. Masters. Did you know? Hi, Ma'am Karen. May gabi. Sabi ni Juanito, did you know nga mas mahal si McDonald's nga mascot kaysa Jollibee? Pina-trivia niyo. Tungod sa standard requirement ni McDo sa mascot na ay height requirement, dapat magician, dapat fluent sa English. Ay, tama. Oh. Kaya medyo Amerikano ba ya si ko? May man si Jollibee kaya mag-ana naman sa kamod mo istorya. Ana man. Pero not sure lang karon kay murag giwala na sa McDo ang clown nga mascot tungod sa clown prank or killer clown prank sa YouTube. Nadaot ang image ni McDo. Tama. Ambot sa lagi nga mga movies nga bisag panglingaw na tanan ng clown karon gihimo ng panghadlok. Cassandra Julis, masarap ba ang sige nga mag-ano lugo ta magngita tag collection of kuan mga loaf bread sa tibuok Cagayan de Oro. The best. Before na niyang nangabot ang Arby's, mga Shirogi sa una, Julis niya kayo ang kuwan. Julis ya, tama. Si Julie, sige. Kailan mo ko ni Auntie Julie? Silingan niya. Arby's, kung bakery itong istoryahan, ganahan ko ni Arby's. Ganahan ko ni Ruben's Bake Shop, kailan may ilang cheese. Lame. New Leaf, gano'n sa New Leaf, kay bago, pero may ilang bread. Oh, New Leaf. Pero si New Leaf, no, kay murag ano siya, no, kanang murag pinahumok-humok, no, dili siya katang pinagay-gahi. Yeah, tama. Ang pinakakaraan gana mo Don Miguel Bake Shop. Pero wala lang kayo na murag I think sa akong pagsabot na nailan ako sila, na-focus na kasi sila sa mas dako na nga negosyo ang tracking. So ang naitabo ron, ang bakery mismo, murag di na siya ingon na mao na gyud ang source. Murag naalang siya because dugay na siya diya. Pero wala na kayo gyud ingon bitaw nga diya na gyud na focus ang mga tag-iya sa pag-innovate. Murag nag-steady lang sila diya ang Don Miguel. Kay mas daghan ba ang kita sa kanang mga tracking. Murag nag-tracking na sila ba. Pero nagpabilin siya because siyempre naman itatak naman murag na siya diya. Pero mo lagi usahay man gud pag change na ang negosyo nga mas na medyo wala na din kay ka maka-focus ana. Haman ang best chiffon cake. Catherine's. In fairness na ilang cake nga mura sa dog ka ng kuan humuko mo pero daghan pagigyapoy mamalitan na ba. Burag kuan gyud kay na siya po. Jumbo nga loaf bread be. Shanghai. Isa ka dagway ang size. Dili galing ko fan sa kanang ube bitaw kanang isa nang kuan ron cake nga kanang ube. Ube cheese. Kanang dili kanang cake ron na ube halos tanan kanang sana. Purple yam. Purple yam. Di kay ko. I don't know tungod kay diabetic nako. Para sa ako kanang makatonsillitis na overkill ang kuan mga say ang cake kanang lami nga kaon pero dili bitaw kanang dali ka masumhan or murag mga kuan. Pero sa bagay na highlight sa kay nausom gud tong ube, di ba? Na so siya but I'm not a fan. Biggest ensaymada. Oo nga pala. Yung mga gusto na ko nga buhat ang mga award na yung Brad, no? Indirectly promoting your own products. Ensaymada, best ensaymada. Tama ka ba? Chiffon cake. Best
Catherine, second demotion, tama. Shanghai, kay isa ka slice, pang pamilya na. Dako kayo, ginila love Pero, Isa ka dagway. Nakatila mo sa, ganina sa sandwich, nakatilaw ka ganina, Attorney Dro, atong ibit-bit na mo nga sa, wala ka kipatilaw nilang kuan. Mga hangol po ni silang wanito, de. Lami kayo yung kuan, ang iyang Sapon. ganang ko siyang pagkatuna, kay ma-feel na ko ang may Bombay or something. Muti lami nga sandwich pero kung lamiya ni oy. Kini may sandwich. Kay gusto kasi magpa-partner tong i-bus ni kuan sa kuha. Dili magugusto na kanang diretso lang ta mo lahi be ta diri di be tag diretso nga implement diretso mag-meeting ta. Unsa ni? meeting tatong plastaron na kung sa gyud sakto nga palibre nga kan kay nakoy kahadlok man gud sa libre sakay. Gwapo makahatag ang libre pero basin nyo masuko po nung maumao na lang ganamo ni nga pasahero gikuha pag yun ninyo. Wala na mihalin. So dito ta sa katong mga medyo lisod yun ang sakay. But anyway, ako kasing gusto or pag first 10 baka or 20 napag sandwich. Mga paana ba, di ba? Di na big shop. Moram gyapon magkuan kag sandwich pero sa Nigeria po makahurot. Iso nito. Sanijay, last na lang ka. Lami kay bay, promise daw, lami kay sa do nga tuna sandwich. Lami kayo. Itong gikuan ganina. Katre, biggest ensaymada Stevens, pero why lamb? Sabi di ay. Agay, not sponsored ni ba? Stevens, baka naman. My oldest one, Brad, Topaw. FYI, nakatesting yun ko sa una mamaligyang pandesal. Anong kadlawon yun sa una. Kung saan pagsinggit, be? Sa mga guy, anong style na mo? Pandesal. Uy, dira pandesal. Amo sa Philips. Kaya ako man yun ay sugoon pag mata. Pag madunggan na ginapak. Uy, kung ano dito? Nagpasa. Daganin ko. Ay! Ang iyan tawag kay Pandisot. Maragpisot ba? Pandisot. Dapat kika nagtingog no kung mamaligyan. Tama kayo. Usay mo kayo. Masumanong mi sa pandesal. Panikadugay mo rin binubinuangan ng wala. Pandesal. Pandesal. Tingala mga office mates akong mama. Bila, anak man na ni. Kinahay mo naman tong department head si mama. Tingala siya, hala, anak man to ni Rosana, oh. Rosana man ang mga aman ako. Sana nagitagtingog. Mamaligay siya. Sa una, gina kayo, maulaw pa ko ba, kanang singgit ba? Hinay kayo ba? Pandesal. So, pagdungog. Dito siguro na-improve akong vocalization ba? Na-training ka na, RP. Naka-try man day ka og mga sales. Muding marag-nakay kwan sa... Pagkahapon din, kwan din, pandikoko. Pandikoko, init po. Ano lang? Pandikoko, init po. Pag anak ka, di naman init. Kay, siyempre, saan man na mo? Pag init, ay, di naman na init lagi. Pandikoko. Ano lang? Wala lang. Pandikoko. Nakatisting yung kung ano may ice buko, nakatisting ko. Butili. Pero katunga time, di ba anak mo abroad lugar kay si Papa nasa Saudi. Di po lugar nga grabe. Nag-appeal lang yung ko kay yung anak ko ka barkadista ka na, yung anak ko ka ano ba? Bro, di ko gusto nga murag, unsa may ilang ako mga silingan nga mo man ilang gina-appealan na maligya pandesal na di appeal sag ko ana ba? So kung sa ilang kuan mo appeal lang. Nakiuso ra ka. Oh, nakiuso. Tapos dito lang ko first time na feel nga nahalinan ko ba yung pandesal, nakaginansya ko og murag 20 ba to sa tuyok na ako. Nagpalit ko bulag og itlog bay mo to pinakalami nga breakfast bay. Na ako na tilawan bay kana bang ako na hinaguan. Gikan sa hinaguan. Yan na hinaguan. Pero balik ta sa party cons, magparty ta sa gahay ni bay. Dapat. Pasin ang imong ihanda dia pandisot. Pandikoko. Pwede ba chiffon cake na pod?
Gusto ko na, sayang wala, mag-sticky ring ka ta karong ano ba, Sabado kung mag-live ta dito sa mga taxi drivers, tapos natay pa, snack baka ba? Ana ba? Nakalimot sa gyud ko ba nga, October day ang kuan, bro, na short ko sa, tama na ba, October 12 man dito ba? Sayang. Mga tagtag ko na. Pwede o, atangin ninyo sa mga kuan, karong Sabado, alas 9, atangin ninyo na sa Radyo Lampornas, kay live ba ta, na? Live ta? Live ta Yes, dito. live. Parang informal. Ako yung gusto, parang informal lang masyado na ano ba, chika-chika. Basta gusto lang live, natay shout out, din natay pa gimmick or padula. Gusto lang ako may bawaan kung, gusto lang ako tagaan og mga price tong mga loyal game na mga dugay na kayo ba? Itong mga matagal na sa gaya ni Bayba. Di ba pwede nga murag-murag ngayon ka nga, kung kinsa makadungog sa among tingog, diya, ani first 5. Ano na yun? Di ba? Gansi man ka, unyag taga-bunbun ka layo. Gansi sila, basta nga nasa dool. Dili ko pwede ng game nga. Isa lang. Dili. Ang buhato ni mana, nay, isa dito. Ikaw may nagsuggest. O ikaw dito. Dito ka sa, asa ka karon? Pwede. Nako karon dire sa Bunbun Covered Court. O sige, permerong 5 nga makahatag og kabo. Kana, pwede. Kabo, tapos wala giniabot. Ganun wala man. Kabot ang signal. Di, pwede basta, kung lang ko, ubanin lang ko o kanang tigdala sa premyo. Dili, nay, daghan nakaposte dapat. Dirita sa kuan. Naon na to. Para... May labot sa party ninyo sa station. Dili siya na ito itunong sa kalangin mo. Humana Dapat magudang, lagi ko. katura magumpit sa 12 ta nag-anniversary man gyud. Ay. October 12 man gyud to. Last episode dapat sa tuig. Yeah, so Last episode. So mag-party ta sa sunod nga kuan. Sunod nga semana. Pero nisulod naman siguro akong rata. Di raman na to kuan, bita na to rata be kung nisulod na bagyod be. Para maka-party ta magala. Pwede man ta magpa-sponsor kang kuan pod. Kang kuna kato si kuan ba si tong suki na to nga ano. Dagan man tagi-mention dani nga mga brand. Pwede man like sila mo sponsor. Lakan kayo. Sipon cake. Kita ako pa sab. Usa ra ka istoryahan. Matik. Persimmon, Bake Shop ha. Kabalo kang wala lang gid sa ako say oras lang gyud. Kana bang nako i-communicate, nahurot na akong whole day. Hello. Dagan pag wala na communicate, dami kong gustong gawin. Alam nyo kasi gi-invite ko ni Tito Sen. Wow! Kaya siyempre, kapartido man sa Nationalist People's Coalition. So gusto ko niya ma-meet, balikan lang datong Manila for a sponsored lunch. Pero mo nga gilas din ka kay basi ni paapil ka sa Itbulaga ba? Dili basi hindi ako mo imo niyang kuan kanang imong ko niya kanang pang-congressman sa ako. Dili lang gusto lang ta. Lob tama ba? Pwede mo tanaw sa Itbulaga? Ano ba no? Pwede ba? Dapat may mga sa bang, di ba gati kang EBS? So show di actually Itbulaga gid ako. Na talagang nag-grow ako talaga sa GMA. Kahit walang signal, nakikita. Kailangan makatingin talaga ako ng sa silingan namin. Makatingin. Ato ba tama ba? Nice suggestion no? Nice suggestion ba mato dito sa ano. Tapos ako lang nga ma-meet si Tito Sen na. So, di ba? At least mahimotang kitang spokesperson. I think ang samong partido kay si Pampilo Lacson manatawag si Tito Sen ang parehami og Nationalist People's Coalition. Ma-change na din ang ilang kuan or ilang theme song kay Sina Tito Sen at Bernie. Basta na magbuhat sila local version, regional. Lagi, ba? Tagabalo. Basta ako, I love GMA. Nag-change ako, nagdakong ko nga GMA. Ako kapuso, Yugo. Sa una, pag Yugo kapuso. Actually, si Ling Yud ba, o sa'yo ka na mag-story minililo mga shows about sa mga kabatanunan, di yun mi nga part nga di mi magkapayo. Kaya nandag ko gid sila nga GMA gid sila. Kay clear mag-good ang GMA. Sama po sa mga agoy sa una, di po makuha ang GMA sa gamay. Wag yung may kailangan ng mga kuwan diya. So, unsa kaya ditong GMA nga Cara Karenina? Unsa to? Karen Karenina. Karen Karenina?
Si Karen Kalinin. Katong na silang Dingdong Dantes, di ba? Mamana. TGIS da yan? Nga mga pangtigulang naman na mo kapas na. Unsa dayon nyo? Naali ka sa mga Doraemon mo Jacko. Oo, mga ano na. Wait, tinudanay ka mo gagawin. Tinudanay nung... Flame of Reka. Flame of Reka. Dili kay kung ako ang gatanaw na ko, mga tabing ilog, ilalahi man ang ilaha, kuan man to ilaha. So to sa ilaha? TGIS. Oh, nga naman. Tadi mo. Tabing ilog. Ura ka mo anak ko sa tabing ilog. Oh, yamo na oy. Kung ako Marvin Julina dito kay Bobby Andros ug Angelo De Leon man. Di ba? Mo mga walang Julina magdangal man og kuan. Pero kapuso gi ko kay Bubblegang man ko. Bubblegang. Di pa din naman. Di ko ganang super lapin. Di ko ganang super lapin. Super lapin. Lapin na. Oh my gosh, wala mo ko wala ka na. Tropang trompo, dili ka tropang trompo. Ay, kuan man na, TV5 man na, tropang trompo. Ha? Oo, TV5 din na ba? TV5. Diyaman, prior man na sa kuan, di ba? Babulgang. Ay, napay Ogag. Si Ogag. Walang nakapas ko na Ogag. Walang elementary pa ko, ana. Wala kapuso gid ko kay. Grabe. Kapuso gid kay kastanan kay. Pero pag-apply sa ABS-CBN, why do you like ABS-CBN? I have been always a Kapamilya by heart. Ever since the world began. MTV, ano ba no? Pero agi nakapindi sa Itbulaga, di ba? Calendar Girls, gid kay. Pila na gud ka noontime show, Brad, ang gimugna para lang yun mo yabuan ng Itbulaga. Wa gyud bisa ko sa ABS man ang Itbulaga sa una. Mo galing ABS galing. So grabe gitong offer nila gyud nga bali na diri sa kuan sa GMA. Sa ABS balik na diri ana. Grabe gito lang panguyab sa nabay. Kay anytime pag moingon ng Itbulaga nga babali na mi tanggalon nila. So grabe na gito all-star cast na gito sa unang magandang tanghali bayan sa una, di ba? Grabe na itong mga komedyante pamutang pero wa gyapon bay. Ana Karenina manggudto ingon si Juanito. Sa among panahon kuan Valiente. Kana. Valiente. Oh my God. Tamok kay na og kuan bay kanang ending bay kanang mahuman na ba kanang credits. Kana ra gyud na siya kanang kutsilyo nga giana. Valiente. Dugay kay stanan. Moro na. Picture ha. Di man nagsugod si Mara Clara sa hapon. Mara Clara. Di man na sa mga noontime, mga hapon. Pero sa GMA, mo man ang atbang niya, di ba? Sa atbang na nila sa unang na sa hapon. Kadoga ni Christy per minute. Oh, kana. Christy per minute. Ang ako naabtan kay kuan na Chris TV. Chris TV. Ay, ang atbangan na ko malungo tong eye to eye with Inday Badiday. Magbabalik ang eye to eye. Promise. Oh my gosh, the show na ginain yung mga age. Ang ganan, tayo na isigaw ang sigaw ng sambayanan. Hoy! Gising! Tama, bay. Pero ang pinaka-classic sa tanan na lamig yung kayo pa minong balik-balik. Kato na yung mga Sunday na ito, mga Hiraya, Manawari, Hiraya, tayo na sa siniskwela. In fairness ba? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, napay batibot, mamangon. Oh. Ang batibot tayo ng doon sa batibot ang saya. Apple. Wala na, medyo na ka na. Teenager na ko na nga time. Teenager na. Kablo na ko sa edad ni Danlog. Mga 10 years younger ni sa tawa siguro. Si Danlog. Kiko Maching! Nasaan ka ngayon, Kiko Maching? Ay, syempre, ang TV na. Anong oras na? 5:30 na. Ang TV na. Nabito ko yung classmates na sa mga agoy. Ang mga agoy sa unabay, 5 hours away sa Davao City.
Talami bat sa una ba nga medyo buta to siya. Tapos mag-shade siya pero may isa mo kanta gyud, singer gyud siya. So sige siya matag Sabado siya to kay magpa-audition gyud sa ang TV. Ta kami si Ming, ang TV pang artista din na yung no. Mga bully kay ba? Paras kay. Mga bully, my God. Is Muse kay ate? Yes, it's Muse. Ano? Yes. So that is yes, Muse, Paolo. Yes, ano yan? Tama ba? Alam mo ba yan? Nye. Pula Hindi lima ko gawa. alam. Nakapag-4:30 na. Ang TV na. Tama. Sayop nito kanina 5:30, 4:30 gid. 4:30. Dili man jud na nimo generation good cons. Let's confuse Drew. Unsaan? Erp na po to isa Erp na video di na kay na ko mo murag bata-bata gyud ko. Ito bitaw na yung mga power silang Herbert Bautista sa una. Oh, kuan kanang itong mag-alala sa mata. Panda Kikok or Panda kuan kanang Oh my God. sa Jimmy na siyang Panda Kikok pero katong katong Dayuhan. Ha? Dayuhan. Oh, Dayuhan. Kala Oh, bata alien mo man ko na ba yung mga grade 3. Alien man na siya katong ni si Herberto ang Oh, para. Mantipara man na. Oh, tama. Pito sa siguro kuan na. Ang kontra niya kay si Kuan murag sa batong kontra niya nga ang power kay mo ano. Pero wala pa yung power. Wala ka ng effects ba? Wala pa yung mga GFX graphics. Ana si Iwan no na. Saan na mo Iwan? Batang X. Batang X. Magic team mo. Batang X. Batang X. Batang X. Dili naman na pangkuan, bro. Movie naman na, oy. Once upon a time ka na, gyud. Yeah. O gatong Bayani. Bayani. Naman Bayani, di ba? Ginatangan ginako ng once upon a time kada Sunday sa gabi. Sunday sa gabi ba? Or kuan Okatokat. Friday man na siya, Friday night. Sunod-sunod man na sa mga X-Men sa una, o mga Batman, kana mga Okatokat. Tinadin ka mo gawa sa balay, kay hadlok na din kay ka ba? Oh, ana. Kada ubi kay papaliton man ka og suka. Piskot, layo na ba kay init? Layo, ngit-ngit na ba kayo gisugo? Ay, tena, alas 9:05 na. Laing letter for tonight. Standby! Naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7. Huwag napot na sa playback.tv. Kini ang Bernie B. Talks.